Subay sa pagpatuman sa price ceiling, dili tanang rice retailer sa Bohol ang nituman sa gimando nga price cap. Sugod karong adlaw nga 40 ngadto sa 45 pesos ang matag kilos bugas. Sa Dao Public Market sa Tagbilaran City, adunay mamaligyaay nga 40 pesos matag kilo ang yang local regular milled rice nga gitawag og laon o yellow ang kolor kay kuno nakuwangan sa pagbuwan sa init. Sa ubang merkado sa Tagbilaran City, 56 pesos na lang ang labing baratong bugas. Samtang aduna usay nibaligya gani og 60 ngadto 70 pesos matag kilo nini. Pasabot sa ubang mga naninda, mahal pa kuno ang ilang palit. Sa manag sako sa bugas o gusto sa dila nga mahurot, una ang nakapundo nga stock aron diri usab alkanse. Duwat una sa uban ang memorandum gikan sa lokal nga kaphanan. Kila uman nga umubos ang local milled rice sa Oktubre nga mausab ang harvest season sa Bohol.